Mga tusalan, mga good vibes, mga bisdak. Nakahipit ang resort karon. Oh no. Narada di bandaw. Ano dito kung sa kanindot ang ilang place nila. Tara, bani ko. Good vibes, mga bisdak, kabani ko ninyo. Ito ilang place karon dagat to, kita niyo yung dagat. Kini karong kuan dire, karong Valentine's dire. Usa yun eh. Kita kay mga bakas ani yun. Ay, mga bakas nga dire gani, makita ninyo mga bakas ko. Pahibalo, saan eh pahibalo? Kasi ito yun mo. Pobre man ko. Uy, kwarta. Kini dre karong Valentine's yun. Narag na dyan ipahigdaon dre banda. Oh no. Kita ninyo. Adto ta sa kilid ta. Tanaw ta ni dre kung sa kanindot dre. Kanindot nilang dagat. Check na to. Indot kayo. Naging hangin. Nade ko diri karon sa kuan day. Santa Cruz, Davao del Sur. Wala yung magian na to diri nga naisay ka ng kuan tinatawag nga Seoul. Kita to diri sa iba po makita ito ang mga sakyanan. Kita to di man sa ikang ngalayo kayo dulul naman siya. Karong kuan diri maabot akong telescope na ko. Ako din balikan ng lugar ni. Kita na natin diri gid nga. Istingan natin kung sa kanindot. Ano sa kanindot diri? Ano kanindot? Maka tadi dapat. Timpo kay wala init. Kasi init niya, hangin. Oh no. Hangin siya niya. Hindi siya naliksig kamay. Ano na barko. Barko nga dito sa giro. Kita niyo guys. Basit. Dre. Pwede kapong na kuan. Kayo by the sea. Kita na buat dre. Ano mga tawag dia mga kuan. Kita nagbato-bato nga karon ay kuan ko. Nasod. Kinsod. Kita na yan to. Maklaro.
ginasulat ng intas. Tubigan ka diri guys, sabi na ko. Tubig. Tubigan kayo. Ayun naman akong gilakaw deh. Oh no! Ito sa tubig. Hindi kita rin mag-relax kayo sa una-una. Una-una tali tayo. Dahil eh. Ilang kahon, mabot akong digicam na ko. Kun-kun. Balik ko dali. Ngita ko lugod ba. Nilugdan ako itong asawa. Lugod nga. Klarong lugod do. Tanaw to sa lugod na kanang kuan. Eh, ginalugdan ko niya may klaro. Oh no. Lugod niya nga di mo to. Hait. Hait mo to kayo di mo to kanang kuan. Kadaot man sa kuan. Kadaot man sa panit. Miskilog na matanggal ang buling, matanggal ng panit. Kalawga ito mga lugura to. Kini okay ni. Relax ato dali gamay. Relax ato gamay dali no. Makita ninyo. Yung mga tao. Pagmay na kasi sa tumoy no. Gagmay ka sila. Ato dalang brakon bi. Mabuton di kuan ako. Telescope nga digicam na ko. Oh no. Okay kayo dire kay. Nga patay nga na layo kayo. Oh, layo kayo sila. Kaya kana sila kaya kan abton. Abton na telescope na. Ano? Kana to luyo na to banda luyo. Ya karon. Ano ko souvenir sa asawa? Ano akong Valentine's gift siya ha? Lugod. Lugdan ako tong naong ato kumukha pa to. Luya bun palugdan nang nan luya bun no. Ay souvenir ako siya karong wala may kwarta. Ya, nadakaraw to sildo, pila ra daw tong sildo rong 9 taon. Malaan kog buang dire ba kay. Kasi yo Christ. Ana ako souvenir sa asawa. Di ako rin tuluhon para I love you. Oh no. Tuluhon ako rin ngitaw isa. Lapad. Tanong lapad. Siguro. Lapad. Lapad talaga. Okay, gandagan. Para patirahon dito ba? I love you. Ini siya. Ini si Ai kay sarap kalitra ang Ai. Ini si Ai. Nya ini siya. Ini si Love. Ang Love upat ng kalitra dako yan ang Love. Dako yan ang Love. Kini mo ni ang iyo. I love you na siya. Muni bansa kong asawa. Oh no. Valentine's gift. Duda juga dari guys po. Pero Valentine's na orang. Duda dagang ginigbakas diri po. Orang na dyan yung mga bilin diri. Kita am ninyo. Ha, paburo nga yung daon dia. Daon yayi sudah rin lupot mo. Ini daon diri po. Daon diri. Nakatay mapahigda karon Valentine's diri. Yawan. Dapat sa tong asawa. Lami nang bili kayo. Kini hinuon nag Valentine's diri nya. Bugnaw ang panahon, wala ulan. Dinit. Orag 100% ko diri. Kasi ko nga orag na di madali tayo. Lami na din kasi relax kayo guys. Relax kayo. Tadi mo sa luyo ba tawa ang sawan. Lami kay view eh. Dito tayo.
Tanahan to diri ha, kay badon ako mo. Uli na siguro ta kay wala. Medyo ako na po. Sige sa pag masawap ng tao. Kita mo na namukot pa. Laro ka na namukot so. Ano itong digikan ako. Ini klaro gini diri jud. Ako lang magpapabol diri ah. Laro na gini bakas ni diri, na gini mabilin din. Oh. Kiking kuan ba? Oh, namukot guys oh. Mabisdak, ay namukot. Shout out ko sa tanan. Paliw lang ko og like ug comment aning video ang upload na ko ni. Ay okay kay view diri ba? Okay sa taga Mindanao, pwede ta masuroy diri. Okay kay view diri. Ora ni samal. Labaw pa ni sa samal. Puro na ginadili diri oh. Pahibalo. Ginadili ang pagkuha og dahon. Kay malaya daw. Madaot ang saging. Ginadili ang pagkuha og dahon sa saging kay madaot ang saging. Pero unsay nakita ninyo? Di ba ang saging gipamutol? Oh. Hadlok madaot pero ang saging gipamutol. Okay kayo. So, padulo na sa truck. Nanang remembrance. Nanang remembrance guys. I love you. Nata sa highway guys. So, kita niyo mani ang main highway. Kita sa Jinsan, Digos, Tabato. So, guys.